Mga binati kong maigsuon, kung makabantay mo, kitang tanan, gibubuan og daghang grasya sa Dios. Kinabuhi, panglawas, ang uban, maayong panglawas pa, abilidad, o kanang mga talent sa mga tao. Gigrasyahan pa ta, og mga tao, nga nagpadayon sa paghigugma nato bisan tuod sa atong daghang mga kakuwangan, bisan tuod sa atong kabadlungon. Aduna gihapoy pipila nga nagpabilin sa pag-atiman ug paghigugma kanato. Gani atong mabantayan mga binati kung maigsuon nga sobra ra kaayo ang gasa sa Dios ngadto sa uban. Ilabi na kung maghisgot og talents. Gani, personally, at times, ako, maibog dyong maghunahuna ng mga prodigies ng mga bata. No? Na ako'y silingan, 3 years old pa istoryahog in English, perting fluenta mo in English mga igsuon. No? Ako, happy 30 katuig kong nag-eskwela, hangtod karon di ko ka-straight og istoryag English. No? Tinga ka nga nung 3 anyos, Bisayang dako, perte mo istoryag in English, no? Katong gi-feature sa Jessica Soho nga bata. No? Sweeto kaayo, perting bright na. Local ni sila. Kung inyong i-search sa YouTube, sa Facebook, kanang Ayo Kaliko, Kalika nga bata. No? Grade 3 pa na siya. Pero, iyang abilidad sa mathematics, mga hydraulics na. No? Imagine, grade 3 sa usa ka public nga eskwelahan, gipa-eskwela karon og civil engineering, gipa-enroll, gipa-sit-in dito sa University of the Philippines. No? Giunsa dyan na paghatag sa Ginoo o grasya mga binati kung maigsuon. Ako nga magtanaw ining bataa, nga murag calculator ang utok, maibog ko. Nga naman hantod karon, di ko kahibaw unsaon pagkumbati ng mga mathematics, no? Kini hinuong grade 3 tuan na mag-enroll sa UP. Unsa gyud kasubra ang grasyang gihatag sa Ginoo sa daghang mga tao. Buti pasabot mga binati kung maigsuon. Kining atong abilidad dili nato maangkon kung kini, wa ipiyal sa Diyos. We are simply tenants and caretakers of these gifts. So sa tanang mga super talented nga naminaw karon, paminaw mo pag-ayo nako, no? Kining atong mga talents, kining amo ginagmay man lang. Pero sayod ta nga daghan kaayo ang atong mga igsuon nga super talented gyud, no? Sa among bahin nga ginagmay ra ning among abilidad, mungangaming magtanaw ining mga tawhana, muabot sa punto nga maibog na migtaman-taman because they are really super talented. Pero mga super talented nga mga tao, o kadtong mga talented nga mga tao, hunahunaan ninyo nga acquired man kung innate ang inyong talents na ay tag-iya ana. Kay namang guy ubang mga tao nga naghunahuna sila nga ang ilang mga talents acquired, kay gihaguan nila, sila'y tag-iya. Don't ever attempt to think that way, mga talented nga naminaw karon, no? Kay nasayod man ta nga naay talents bitaw nga innate, gibutang na daan sa Ginoo sa imong kasing-kasing sa imong pagkatao, no? Kana si Ayo Kalika, no? O man na maghago og tuon, imagine na grade 3 ang ijang utok pang masteral na. Wa man na niya hagui. It must be innate. Gibutang sa Ginoo. Pero innate man kung acquired ang talent sa tao, gihaguan man nimo ang imong talent. Ayaw kumpiyansa nga maghunahuna ka nga imo ng talent. Naay nagpasaop, naay nagpiyal nimo ana. Tanaw na to ni mga super talented sa kalibutan ug unsay nahitabo nila og sa ilang talents, no? I am speaking of Ayo Kalika, Pinoy man akong silingan nga bata 3 years old,
sus tagadawis ra man eh, no? Pero aritas international senaryo na hinumdum mong John Lennon, no? Si John Lennon maoy gisaligan sa The Beatles nga grupo sa una in the 1960s. Sila'y sikat kaayo sa una kanang mga kanta nga Let It Be, no? Hey Jude, Yesterday, Here Comes the Sun ug uban pang mga kanta. Sila'y nagpasikat ana ug way laing grupo sa una in the 1960s nga perting sikata. There was a writer in a certain American magazine nga nag-interview ni John Lennon. Gi-interview siya ngano man kay sila lagi kinasikatan ato, siya gyud kay siya tigama sa ilang kanta, no? Siya po'y tigkanta gisaligan. Kay bawo mo unsay istorya ni John Lennon pag-interview sa American magazine, paminaw mo mga talented, no? Ingon siya, Christianity will have to disappear. I do not have to argue about that. I am certain Jesus was okay, but his subjects were too simple. Today, we are more famous than Jesus. Iyang giingnan ang nag-interview niya nga karon wa dya mo ilaing sikat sa kalibutan, masikat pa mi anang inyong Hesus, no? Iyang giingnan kay bawo mo kitang tanan, no, katong nag-edad og pataas nako kinsa may di mabuang tong Beatles sa una. Mga igsuon, human isulti ni John Lennon na sa media in 1966. Usa sa iyang avid fan miunay niyag pusel, patay dayon. Ngano man kay nang hambog siya sa iyang abilidad. No, adja mo ilaing sikat ron sa kalibutan bisan pag kanang inyong Hesus, kami ray sikat. Bisag ang iyang avid fan, perting sukuan niya ug miunay niyag pusel, kaunom, patay dayon. Talent, thinking nga siya'y tag-iya ng hambog, patay lagay, no? Daghano na to. I-search ninyo ning Tancheco Neves, no? Usa ni siya ka Brazilian nga kandidato sa pagka-presidente sa Brazil. Kahibaw mo, ingon siya nga kung makakuha lang kog 500,000 kabuto, sigurado na kong daog during his candidacy. Sure enough, milapas ang iyang nakuha og 500,000 votes. A certain media personnel interviewed the winner sa presidency. Ingon siya, karon nga mulingkuray nako sa pagka-presidente, not even God can remove me from the presidency. No? Iyang giingnan ang nag-interview niya. Kay akong nakuha ning butuha, bisan pag ang Dios dili katangtang nako sa akong pagka-presidente pohon. Kay bawo mo unsay nahitabo mga igsuon? A day after gi-interview si Tancheco Neves, nagsakit siya, namatay siya. Wa siya kalingkod isip presidente sa Brazil. Tanaawa, mga igsuon. Mga taong gigasahan og abilidad, nagtuog ilang gipanghambog, patay lagi. Next, Marilyn Monroe. Kani kay sikat kay nis mga laki, no? Nganong sikat nis mga laki? Kay kini siya perting sikatan ning model ug artista. Gi-consider ni si Marilyn Monroe sa iyang panahon nga perting gwapaha, no? Mukita nig $1,000,000 sa iyang panahon. Giadto siya magsasangyaw. Gisangyawan siya sa usa ka mga sasangyaw. Giingnan siya nga try to reform yourself for Jesus. Tiyaw mo na, isog kaayo ang preacher miadto ni Marilyn Monroe. Kaya nakahibaw siya sa kinabuhi nga gipuy-an ni Marilyn Monroe.
Gisangyawan siya mahitungod ni Jesus. Kay bawo mo unsay istorya ni Marilyn Monroe sa nagsangyaw niya. Iyang giingnan ang nagsangyaw niya. I don't need your Jesus. No? Iyang giingnan ang magsasangyaw niya. Wa ko magkinahanglan anang imong Hesus. Kay bawo mo unsay nahitabo ni Marilyn Monroe. No? Ngano man. Kay sikat kaayo ni atong panahona. Unsay nahitabo? Misud si Marilyn Monroe sa iyang kwarto, naghikog. Which ang tanan niyang kagwapa, kasikat o iyang abilidad. Kini may kinakuyawan. No? Kitang tanan, nasayod ani, kay gigamanig sa lida. I don't know, kitang tanan ba nakaila sa gagama sa Titanic. No? At that time, in the 1910, no? Si Thomas Andrews may nagama atong kinadak-ang barkos kalibutan sa una nga gitawag og Titanic. No? Thomas Andrews. Kinadak-an man jud to niadtong panahon. Pagkahuman sa Titanic, gi-interview si Thomas Andrews. Ang media nangutana niya. No? Ingon ang media niya. Thomas, how safe is the Titanic? No? Unsa man gyud ka secure, ka safety ng barko nga imong gihimo, nga maoy kinadak ang barko ni ining panahona. Nakahibaw mo unsay tubag ni Thomas Andrews mga igsuon? Sa media personnel nga nag-interview niya, ingon siya, paminaw mo ha, especially kamong gigasahan sa Dios ug talents. Not even God can sink the Titanic. No? Ingon siya. Tungod sa kadako sa Titanic ni itong panahona, no? Ilimang considered as the biggest ship in the world, the Titanic. Pagpangutanas media, unsa man jud kasipti ng barkong imong gigama? Ingon ang nagama nga si Thomas Andrews. Bisan pag ang Ginoo di kalunod ining barkuha. Kay bawo man tingalit ang tanan, unsay nahitabo ni atong 1912. 1912, nakahibaw mo, first trip pa lang sa Titanic, misakay ang gagama nga si Thomas Andrews. Nakabangga lang ang Titanic og iceberg, lunod lagi, patay tanan. Gilamon ni Thomas Andrews ang ijang panghambog sa Ginoo. Nagtuo siya ijang abilidad tong nagama barko nga Titanic kay kinadakuan. Iyang giingnan ang nag-interview niya nga bisan pa ang Dios di kalunod ining barkuha. Dili gani Dios sing lunod. Iceberg ra tan-awa ra. Ug daghan pang mga litanya sa mga tao ug daghang mga talent sa Ginoo nga mga hambugiro kasagaran sama ani ang nahitabo. Nganong kini may akong gipunting mga igsuon sa pag-istorya ninyo karon. Kini tungod kay daghang mga tao nga sapian naghunahuna og ilahan ng kwarta dili na injo, ano? Gipakapot ra mo ana sa Ginoo. Mao nang mga laog nga naay daghang kwarta karong naminaw. Amo abot ra ang panahon, no? If you will say that not even God makahurot ining kwartaha, usa ka pamilok siguro tang wa jam mo na. Imagine Titanic. Imagine John Lennon. Imagine Marilyn Monroe, no? Gihatag og special ng mga talent sa Ginoo, gatuog ilaha unsay nahitabo nang hambog, jam mo lagi. Waits lagi, no? Kanang soloista sa AC/DC sa una nga kuan nga nagkanta ng Highway to Hell. Di ba? Basahan ninyo ng lyrics sa Highway to Hell. Iyang giingnan ingon siya diha nga babay kay moadto na kos impierno. Ayaw ko ninyong pugne. Unsay nahitabo niya? Natukan ra, namatay. Patay lagi. My dear friends, atong ibanghilyo karon, nagtudlo nato nga kitang tanan mga saop. Kitang tanan piniyalan. O kay piniyalan ta, kining gipiyal nato sa Dios, dili nato ipanghambog.
So kinsa tong mga kwartahang naminaw na to karon, no? Og laog mo, moabot ra ang panahon sa inyong kinabuhi nga di na mo piyalan sa Dios. Kung tihik mo, nasayod mo daghang kinahanglan, ya daghan mo kwartang gitigom karon, di mo manghatag, nasayod mo nga tinuod ding nahitabo ni Marilyn Monroe, ni John Lennon, ni Neves, ni Andros sa ilang kinabuhi, thinking that they are gods themselves. They are the owners of what they have. That is wrong. Ginagmay ug dinagko natong mga abilidad, dili ni atua, mga igsoon. Kini, personal na ni kaayo. No? Kahibaw mo, sa gamay pa ko, kining akong abilidad karon nga nagamit sa simbahan, sa radyo, sa telebisyon o sa Facebook. Mauni akong kanang kos sa bulihon ko sa una, sa gamay pa ko. Ingnon ko sa akong mga barkada sa sangog kang nakuha po, tingog ay. No? Nagtubo ko nga sakitan ug sungugon ko sa akong mga barkada nga dakog tingog. What I did with this little gift nga gihatag sa Ginoo nako, akong gipaningkamutan nga ako jung magamit, mga igsuon. Ug karon dili lang ako'y nagamit yun sa simbahan. Mga binati ko maigsoon. Kitang tanan, akong giingon sa unahan, we have all the gifts nga gipiyal sa Ginoo. Kay kita mga piniyalan ra. May piyal ang Ginoo nato ani, dili para nato. Dili aron musikat na. Dili aron bakpakan tas kalibutan, kundili aron atong ipaambit ngadto sa uban. Mao na disenyos Ginoo, aning tanang gihatag niya nato. Kamo kung mga aduna karon, I hope na adzoy naminaw na to karon, no? Basi katuo jud mo nga injo ra lang kwarta nga injo gitapig-tapigan karon sa bangko ug asa ninjo pangtapigi na. Dili na injo, no? Gipahawiran na ninjo na as Ginoo, mga igsuon, aron ipaambit sa uban. Maubit na ng uban nga di magpaambit, kanang ilang kwartang gitipigan, hospital ray mabulahan. I am telling you this frankly, no? Kay nay uban, sigig tigom, no? Hala, tigom. Perting daghanang natigom. Di pa mukaon ng uban kay perting mga lauga, no? Perting mga tihika. Unsay mahitabo? Igkalaylay sa lawas adto sa hospital. Kinsay nagpahimos sa iyang tinigom nga supposed to be ipaambit sa uban, tag-ija sa hospital, tuan na, may resulta na. Remember, Thomas Andros, the builder of the Titanic, John Lennon, ang kinakusgan sa The Beatles, Tancredo Neves, ang mapresidente unta sa una sa Brazil, pero nang hambog sa iyang abilidad. Marilyn Monroe, gi-consider nga kinagwapahan, in demand nga model o artista sa una. Tanan nilang naangkon nga mga talents, nausik nga numan, kaya nagtuo sila nga way tag-iya ang ilang mga talents. Talents, life, health, and good health are gifts from God, designed to be shared to others. Manindog palihog.